Opisyal nang gideklara ni Presidente Rodrigo Duterte nga special non-working holiday sa tibuok nasod karong Lunes, Mayo 9, tuig 2022 ang adlaw sa pinilian. Kini pinaagi sa gipagulang proclamation number 1357. Tingwa sa mong kamanduan nga mahatagan o gigayon ang mga Pilipino nga makabutar o tarong samtang nagatuman sa minimum public health standards.